Patay ang usa ka 46 anyos nga babae kinsa igo lang mag-deliver og sapatos nga gi-order kaniya online sa usa ka customer human gipusil sa Kidapawan City. Sumala sa kapulisan, posibleng gipusil kini sa iyang ka-meet up. Ani report. Sa driver seat ni ining sakyanan, makit-an ang usa ka babaeng pasahero nga naligo na sa kaugalingong dugo ug wala nay kinabuhi sa Purok 3 Barangay Binuligan, Kidapawan City pasado alas 12 Lunes sa udto. Sa investigasyon sa kapulisan, duna kiniigo sa bala sa liog nga hinungdan sa hinanaling kamatayon ni ini. Ang biktima na ilang usa ka civil engineer o professor sa usa ka universidad sa lungsod. Residente kini sa Barangay Manongol, Kidapawan City. Matod sa kapulisan, dunay online business ang biktima kinsa nagapamaligya og branded shoes. Saysay sa kabanay sa biktima, nag-deliver matud pa kini og sapatos nga gi-order kaniya online sa usa ka customer. Ug ang lugar nga gikahitabuan sa krimen mao kuno ang ilang meet-up place. Napalga na lang kining patay sa maong lugar ug anaara sa kilid niini ang i-deliver nga sapatos. Gituhuan sa kapulisan nga giposil kini sa iyang ka-meet up. Actually, tinitingnan pa namin sir no, kung yun ba talaga yung ka-meet up niya sir ano. Kasi doon mismo no sa nila na lugar kung saan sila makikita, doon mismo kasi nangyari yung pagbaril sa kanya. Nag-order sa kanya ng shoes is babae, however yung ka-meet up niya doon is lalaki. Gipaubos na sa examination ang cellphone sa biktima aron matrace ang nakatransaksyon ni ini nga customer. Nag-request po kami kanina na i-examine po ng cyber crime officer no upang matrace po natin yung contact at saka yung kung sino po yung kausap niya po. Nasayran sab sa kapulisan nga walay nadawat nga hulga sa kinabuhi ang maong biktima. May mga information kami na wala namang threat sa kanya sir no sa nasabing school no sa mga family ganoon din sir wala naman siyang threat na natanggap po. Gilayong giatiman sa pamilya sa biktima ang patayng lawas ni ini. Ginakuhaan pa og pahayag sa GMA Regional TV1 Mindanao ang pamilya sa biktima. Nagapangita na og CCTV ang kapulisan nga posibleng nakakuha sa panghitabo. Padayon ang ilang investigasyon sa maong krimen. Efren Mamak, 1 Mindanao.